Kuya Totoy, yan ako. Di ba magpalit magkagasakinan kayo Totoy? Oh! Ako di balik ako ang sakinan kayo Totoy. Wow. Nindot kayo ni. Oo. Pag andaran sa makina, pag minor, ang tingo Kuya Totoy, glun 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 glun. Lung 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 lung. Oo. Pag budagan, drum drum drum. Wow, gwapo Ay, yun. nindot Drum, drum, kayo drum. ni. Oo. Basta puso ka budagan. Oh, sige. O saman, Oh, okay. pagkat mo. Bayaran ko ni. Okay. Hindi na. Oh, cash. Bago ko sige ha. Oh. Ayos. Wala taran. Iwan na Kuya Oh, Totoy. sige. Right, sige Kuya Totoy. Sige. Oh. Balik lang, di ka ganahan. Sugam ka og gasolina sa kaya iuli ko ni sa tagiya. Ben! Oh, Stilan. ay, okay kayo, indukin ko no. Performance no. Si Wapo kay Tingo kay Makna. Say okay. Oh, ano ba? Iuli na ko. Oh, yan yung ulit mo. Permira pa lang. Oh. Neutral ha. Oh. Glun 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 glun. Oh, okay ka no. Okay. Pagpanagan. Grabe. Kusog kayo mong kaon. Naman, Di ba kaya? mao gali nga pag minor, Oh. galon galon galon. Oh. Pag mudagan na, drum drum drum. Oh, nang kusog kaon. Iuli ko ni. Di basta basta.